Kung mo take daw kag board exam, aduna kay bisan og tulo lang nga imong timan-an. Una, kung naay matagak, ayaw punita. Ikaduha, kung mulakaw ka sa imong padulngan, ayaw og lingi aron jud makapasar ka. Ikatulo, mosulob ka og puwa nga panty o bra. Pero ang nahitabo man gud sa kuha kay okay ko atong nisulob ko puwa nga panty o bra, check na to. Nya okay sad ko atong di mo lingi kay nagsakay mi atong jeep ug naingon nako nga palihog ko spliti, di gyud ko mulingi, ako rang kamot akong iana dito sa likod aron lang gid makapasar jud ko sa board exam. Pero diri ta nagka-problema kay pag take na ko sa board exam, natungod man ko anang ceiling fan, ang akong answer sheet gilupad man. Ana ko nga kung di na ko puniton, di gyapon ko kapasar kay wa man ko answer sheet. Kung puniton sa nako, di gyapon ko kapasar kay natagak naman. May gani kay naanghilan na ay tao nga nag-answer sa didto natugpa sa iyahang tiilan ang akong answer sheet, iyang gidunol nako. Ug mao to ako nakapasar.